na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Kinahanglan madakpan ang kriminal. Kinahanglan mo sulti ka na, madam. Kung kinsang anino. Eric, Nakita ko ikaw nga gikasulti ang anino sa suod sa imong kwarto. Kinsa siya? Ug kinsa ang imong ipapatay niya? oh, Eric. Unsa ko lang imong gipanulti, ha? Ayaw na lang pabangbuang, madam. Naibaw ko nga ikaw ang utok sa tanang krimen nga nitabo nining mansyon. Usbon ko. Nakita ko ikaw suod sa imong kwarto nga nagsulti. Ug nabati ko nga may ipapatay ka, madam. Nasayop kas imong nakita og nabati, Eric. Wa ko'y kasulti sa maong kwarto. May kasulti ka. Madam, sulti lang sinuod. Kinsa ang kriminal? Sorry, Eric. Labdi ka, pero kinala mahilom ka. Dali, ato si takuan. Oh, asa? Nakatuog madi ko. Si Mama Chrissy nga. Wa pagit siya makamata. O sila makinahitabo siyang lakaw. Di masan ako siya matawagan kay wa man ako madang akong cellphone. Maayo unta ko na nakadagit siya pulis dito sa mansyon. Oh, milihok na sa Mama Chrissy nga. Ma? Ella. Kain ko. Niya ka sa hospital, Ma. Luwas ka na. Ospital. Oo, Ma, hospital. Kumusta na mong pamati? Sakit ang akong sakit ang tibuok na akong kalawasan. Pahuway lang una. Ugma na ta magsulti. Ang tao, Ha? iyaw ta kong patsyon, pero may miabot. Unsa? May miabot. May... May unsa, Ma. Ma. Ay... Ayaw lang una pug sa paghinumdum ang nahitabo. Ella, may... sakit sa akong gibunhalan ko niya og bato. Mauding bunog kayo ka. Lawom ang samat si mong o. Nganong nakitaan ko nino. Nagsigi kag sangpit sa kungan, Ma. Nakaigas ka, Oo, naluwas ko ni Eric. Eric? Oo, Ma. Si Eric ang midana to din sa ospital. Maayo na lang kay gibuhian ka sa nino. Gibuhian ko. Oo, Ma. Nakitaan ka na mo nga nagkamang sa yuta. May miabot og gidunggab ang tao nga migabos nato. Unsa? Kinsa ang miabot o midunggab sa anino, Ma? Katong Joel. Oh, giluwas ka ni Joel, Ma? Ay, sakit sa akong Ma, pahuway lang una. Magsulti lang tag-usab ko, mumata ka na. Sige na. Kana. Piyo nga lang unang imong mga mata, Ma. Sa Joel ang miluwas kang mama. Iyang nadungkaban ang anino. Niob naman kayo din sa kakahuyan. Sir, mamalik lang tingali tas mansyon, sir, oy. Peligro na kayo nga musudas kakahuyan sa panahon sa gabi, sir, kay may mga bitin diha. Uy, kakuyaw ka di ay. Mamalik lang ta din ugma, ha? Sige, sir, may pa, sir. Gabi na sa guys, sir. Kinahanglang makapahuay una mi, sir. Sige. Magpaabot lang yung tawag ugma, ha? Hain naman to si Eric. Tuwa mo na yung sunod na to si Eric? Basin may balik na sa mansyon, sir. May gibuhat tingali siya dito nga mga importante kayo. Mau ba? Sige. Ang lakaw lang ni. Mas maayo pa, sir. O, mukontak lang ko kung pabalikon mo din, Sige. May gabi, sir. May gabi po. Sige, arin na mi. Sige, sir. Ayaw mo. Tara. Tara, men. Ina magka sila, Wilma.
Nana, madam. Nagapos na si Eric. Kaluoy niya, uy. Nagdugo man ang iyang Pasag din na siya. Mao man ning dapita ang gidadaan sa anino nako, madam. Pasayloan na lang ang imong amahan, Wilma. Wa siya makaila dayon nimo. Pero, nganong iya mo kong gidadin eh. May plano ba siya nga patyon ko? Kung dili pa ko niya anak. Ha? Tinuod ka ang tanan nimong kisulti nango ni Joel? Wa ko'y rason aron mamakak pa ko, Wilma. Kinahanglang kita ang modominar sa tanang kabtangan ni Don Faustino karon nga patay na siya. Og nahibaw ka ba? Kung nga nung wa ablihi ang lungon ni amahan? Mauni ang panugon siyang doktor. Ingon man sa iyang abogado. Mao ba? Dali na, biyaan na nato si Eric din eh. O, madam. Tinuod kang nakita ni Mama Christina. Nga nakita niya si Joel nga midunggab sa anino. Maayo unta ko nakabalik na dayon si Eric nini sa ospital. Gikulbaan ko sa mga pangita ko. Mapahoy una ko. Kinahanglan makatigong ko kusog alang ugmang agdawa. Akong amahan ang naunay na kong patay. Akong amahan. Ug parehas ming nakapatay. Di pa dahil ka din sa sala, Joel. Joel, nalipay ka ba nga managsuon ta? Ambot, wa ko makasabot kung sa akong gibati karon. Nakalitan ka lang sa kamatuoran, Joel. Pero usa lang kabutang ang angay ni mong hunaon karon. Kitang tulo na lang ang makasinabot kung unsay buhaton ta ining mansyon ug sa katigayunan ni Don Faustino. Naibaw ba ka mo kung nahain si Eric karon? Nahipos na namo siya. Usa? Siya na ang napuli sa kadina nga gikapos ka nako sa atong amahan. Mao ba? Hay maning dapita. Pasagda na lang una nato si Eric dito. Dili siya makabadbad sa kadina. Kay nian ako ang yawi sa kandado ini. Mayo. Pero kinahanglang mamatay siya. Mamatay na gyud siya sa ilawom sa tunnel, Joel. Kay way laing nakatultol ini. Ang sunod tang buhaton, mao pagsulsikan ila og krising sa ospital. Oh, unsa? Wa dayon mi makasultin mo, Joel. Nakita na nila ni Eric sila si Ela og krising. Gikan na sila sa ilawom sa tunnel. Og posible nga ina na kinagida sa ospital. Nganong wa man dayon mo musulti anak? Mas importanteng mahibaw ka mo sa inyong koneksyon ining dapita ug kang Don Faustino, dili ba? Gusto ka? Ikaw, Wilma, kinahanglang dawaton ni mga patay ng imong inahan nga naghikog sa dakong punuan sa kahoy sa kilid sa leg. Naghikog gyud di ay ang akong inahan. Unya na kita magsulti bay ni anak. Unahon nato ang atong mga plano ni ning dapita. Ikaw na akong tugyanan sa pagplano sa tanan, Joel. Wa na ang inyong amahan. Busa ka muna mo padayon sa iyang mga plano. Ang kono nato ning dapita, inaagi kang ila. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!